sige, sige na. Oo, dali. Sige na. Di. Mas kayo nindutag yun. Kuminang. Ikaw ba? Corny ka ka. Si Corny. Sa tiguang na ta. Tiguang nga. Kasi kayo ng tiguang. Ha? Dili, tiguang. Sandi. Kuan ka ng edad-edaran lang. Bit matured ba? Bit matured mo na yung Sure lang. Sige na. Tadahin ako. Aron nindot yung katulog na ko. Padungga ko balik yung tingog. Sige na ba? Oh, sige. Hoy, sige na. Sige Sige, na. sige. Sige. Aron kapiyang niya kumatang. Katulog din ko. Ha? Sige na ba? Ay, katawa ba? Sige. Pagkataon ko karon, kining dughan kong subo, aron ang mga samad dili na magadugo. Pahawa na lang kamo, mga kagulanan ko, kay buot nang maglipay ako. Amin. Doon sa kado. Mura man kag napusaan. Wala si Cristel ni. Ihayam din bata dong. Ano nga iyong magibiyaan? Patay na si Cristel. May noon ako. Ha? Nga. Uy dong, pagtarong dia doy. Patay? As in kill? As in die? Patay na si Cristel. Huwag ang nabisakit sa tanan. Kaya ko hataging higayon ni Liyang makasundong sa iyang hayop. Dong. Pero sa una o katapusan higayon, nadungog ko pagsangkit niya na kong dati. Tami ispingoy. Tabis, paminaw na pagtahod sa kanak nganto sa iyang amahan. Pero buang ko, hungog ko. Nga gihikaw ko sa akong anak ang akong pagkaamahan. Na ang Diyos sa langit, baka matuod siya nga ikaw ang amahan ni Cristel. Ngigag pasaksiho ni mo no? Ang Diyos manggid nga tuwa sa langit? O kung saan mo kung niya pagsaksi? Manaog lang sa dinhi sa kalibutan ang pagsaksi sa inyong bagat! Ayaw singgiti si Mommy, Dad. Ayaw lang mo pag-away. Hoy, ayaw pagtahod na ko daddy ha? Sugod ka ron. Ayaw pagtawag na ko daddy. Kaya dili ko ikaw anak! Namili mo siyang anak. Hindi lang ko din siya mailala kung iyang anak, Mommy. Sir, ayaw ka bala ka. Gikan ka ron. Dili na sab ko mo ilan ni mo akong amahan. Giuhaw si Cristel sa akong pagmahal. Pero gihikaw ko kini sa akong anak. Tungkol kinabutaan ko sa sayop kong pagtuo. Pero ang importante gidong na nakaamgo na ka sa dakong sayop nga imong nahimo. Nakaamgo ko nga uwahin ang tanan. Wala nga akong anak. Patay na si Cristel.
Og sila. Misamot ang kasilag ni Lia diri nako. Dong, ang bisan unsang matang sa kasilag, mapuy-puy ra iniglabay sa panahon. Ingon pa bitaw nila dong, ang panahon maayong mualim sa samad sa kasing-kasing, iniglabay sa tukmang panahon, pagkatoy-toy. Inom ka dong? Unsa may akong iduyog dong? Violin, guitar, piano, name it and you'll have it. Palihog Minggoy. Ayaw saktig komedya ni hitabuha. Pagkatoy-toy. Serious physical injuries man dito ni. Oh, sorry kay dong ha. Oh, sige dong. Inom ka. Inom ka mas ginawa hantod sa pagkahubog. Shot aron sikat. Sudi. Tita. Tita, si Christine. Kanya naman si Christine. Tita, ang imong apo. Dili ko si Apo, no? Wa ko'y labot sa mga delfino. Tita, patay na si Christine. Patay? Good! Very good, iya ka. Nalipay kaayo ko. So, one down. Tita, unsay? Gusto kong mapuo ang mga delfino. Gusto kong mamatay sila. Si Lea, si Leo, og labaw sa tanan ng ilang amahan. Si Santi Delfino. Daan pa kung may misteryo ang kasilag mo sa mga Pilipino. Aduna Puli. Si Santi Delfino. Siya ang kamot sa tanan kong kasilag. Nga naman, tita. May mo ba sultihan ko nimo sa tanan? Nga bang duot manggit sa bukog ang imong kasilag sa amahan, Lea? Dili lang dot sa bukog Puli. Kundili, dot na hangtod sa kalag ni Santi Delfino. Ano man day puwad? Dili ko mamilig sudan, Santi. Tanawa ka? Di ka makaon? Usara ba ni kabuwad? Basig mahurot ni ako. Hey, Santi! Uy! Maluoy ko na mo, Carmi. Dito sa inyo, lamay yung sudan. Ngani, mantin nila kabuhat. Ingon niya na akong love ni mo, Santi. Makamaong mag-sacrifice. Tungaon ko ni para magbahin ta. Tingalig ako ni maurot. Di nakakakaon. Sige lang, God. At dala na. Magbusog rin ako magtanaan mo. Char! Kung nila kay Kadong. Tinuod bita, Carmi. Love kay ka. Love ka sab ka, Santi. Gi-give up na ako ang haruhay na pagpuyo tungod nimo. Mong ayaw ba yung gid ko binuangi, ha? Ayaw ba yung gid? Si Ate Minggoy, anong musika? Sa ako nila ko ngayon. Kung sa kayo kong bato, at mabasaylo ko nila yun. Ay, ayaw si Lea, Minggoy. Pagkatoy-toy. Ato ba nga dong Ramil, ayaw pagtalikod. Tinuod magkadong, naghigugma ni mo si Delia. Tinuod magkaha, nga mahal mo siya.
Mahal ko kayo si Lea, Minggoy. Labaw pa sa akong kinabuhi. Mahal ko kaayo si Santi. Mahal ko siya. Labaw pa sa akong kinabuhi. Pero wa siya dugukan. Angay siya sa panghimaraot. Patay na day ang iyang apo. Sinugdanan pa lang kanapulin. Tungod kay wa kumuhunong sa pagpanghimaraot nga mapuo ang tanang mga delfino. Ug nganong nasila masab ka kang Santi Delfino, tita? Taas na kaayo sugilanon, Pauline. Dako kaayog sa si Santi. Dako siyag nahimo. Diri na ako. Ug bisan ka na sa... Dili mahitabong pasayloon ko siya. Dako siyag sa nga kitalian ko kasilak o pagdumot. Di na lang ko mangutana og ngano, tita. Oh, tuod, di man di ka ganina. Wa magani ko kamatikod sa imong pag-abot. Milahos kog sudin sa akong kwarto iya. Abi nimo, dako kay kog pildi sa musugal. Pero dili ko magsapayan iya. Bisag mahurot ko pagpusta ang tanan kong mga properties, ang tanan kong kabtangan. Nahibaw ko. Mahibalik ra gihapon ako ang tanan. Basta lang, musugot ko nga magpakasal kang Mr. Bart Monticlar. Unya, tita. Sugar daddy magigkaha ni Lea kana si Bart Monticlar. Ilogon ko si Bart, kika niya iha. Nahibaw ko. Mas ako ang piliw ni Bart, tungod kay wa ko'y kabilinggan iha. O abi ni mo, nakamatikod ko kanang magduwa mig madyo. Murabag magpalaptik siyag sulti. Nakamatikod ko nga dako gyud siya gusto na ako. Maong dili ko magpanagana iha nga akong ihurot ko garantiya sa akong dakong utang niya ang akong properties. Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing